Mupagawas og executive order ang mayor sa Dakbayan sa Sugbo alang sa luwas nga pagpamaligya ug paggamit sa mga firecrackers panahon sa Pasko ug bag-ong tuig. Ini ang report ni Alan Domingo. Sama sa naandan sa South Road Properties kun SRP raghapon ang firecracker zone sa Dakbayan Sugbo aron masiguro nga luwas alang sa mga mamaligya ug pabuto sang litlagyo kini ug mga Pinoy-anan. Gipadayag usab ni Mayor Nestor Archival nga magbutang og mga dapit sa matag barangay nga mamahimong didto mo gamit og mga pabuto nga gitugot sa gamhanan. Busa na kinahanglan siya og request sa mga barangay mahitungod nini aron matan-aw usab sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang dapit nga haom alang sa naasoy katuyuan. Giginagda mo pagawas og executive order si Mayor Archival sa luwas nga pagpamaligya o paggamit sa mga firecrackers. Maayo nga sila mo request kung naamang gani sila gusto mabutangan. Kay dinhi sa syudad Manggod, kadaghanan sa atong areas dense kayo ang mga kabalayan. I-confiscate na na. That means nga kanang wala silang sunod sa atong gitugot sa syudad sa Cebu City na say allowed nga area na pwede na display. So ang designated niya sa Piyahon? Isa pigyan. Paistambayan usab sa mayor og mga fire trucks ang baligyaanan og mga pabuto ilabi na ang SRP nga maoy mo bantay og dali nga makaresponde og galing dunay mga panghitabo. Mga usab og katinawan sa Archival sa Firearms and Explosive Division may tungod sa angayang himuon sa mga matang sa pabuto nga gamiton. Aron masiguro niya nga safety ang paggamit sa mga firecrackers ug pyrotechnics. Wa pa'y nakita nga problema ang LGU mahitungod sa isyu sa firecrackers apan may pahimangno sa katawhan nga mutuman sa mga lagda alang sa luwas nga paggamit nini ilabi na sa pagsaulog sa Pasko ug sa pagsugat sa bag-ong tuig. Pero sa pagkakaroon, so far wala man gyud tay nakit-an nga medyo kanang delikado. Ana na siguro ang delikado na nas 23, 24 na especially sa New Year. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.